Na nagsugo ni Gido Lakers vs GSW. Kulata gid skare ron. Saan na Pops? Sugod na day? Oh, Lakers of GSW. Ah, basketball. Ay, tingnan banga makay na. Si banga. Lebron na kabanga na. Nasa mo na si Luka Doncic. Luka Doncic. Ka naman taon mo in kabalo mo O tanawa wala siya to. Naunsa mo tuksar man din ka sugod pa gani. Sos mao day ngano i-first time po na niya si Ronaldo. Nah, gisabay pa gyud silang Messi oh. Si Ronaldo si Messi. Di man in sakir. Basketball ni pataka raman mo. Basketball man din Oh, siya na. Susa. 3 points sa atas si LeBron. Hala, si James po nindang. Pero kuning isa oh, PBA player na Ilhan. Ya, nang naong nimo. Awa siguro i-keyboard lang TV kay balik-balik man PBA. Ah, wala banga jud kay ni si Lebron. Ay, banga di ya. Ani na lang oh. Sugalay ta. Ay, so sige. 15 mo lamang sa first quarter. Lakers ko. Ay, banga kay ni Lebron sugal ta. Warriors. Sakalibo. Oh, gunit isa. Oh, sakalibo ha. Amim sugal be, amim sugal. Tarungan na dia. Ay, silan. Sige. Noo ko. Pildi na ni daan. Kana Bron. Pas nila na si Piat pagido. Kana Bron. Shot Bron. Pa! Nice. Foul. Free throw. Dua. Kaya nga. Duha na lang mga apsa na ron. Hawa nang uni mo diha kita. Unsa man day ni matakil atong ulong tanawan eh. Baan uy. Bang, wala din na first quarter. Ay si Mane. Bron, uy, banga kayo. Second quarter. Barta po ni mo ni. Di maning kalakihan ni Anak, Bron. anak. Oh. Sure na kayo. Ana, pwede ra Ilia. Pagwapo pa. Sibo yun. Kita. Gana. Pag. Sana. Apto na siya. Lamang na isa. Ronaldo. Ay sabi, hiwi ang ring oy. Taola ni lamang na Paul kay sige supay na lang. Kini kwarta. Ginoo ko. Isang di malanido. Dito po kami imor ikaw na malas ba. Hindi mo sa ko. Banga gyud Ano hiwi naman kayo? Alam man hiwi ang ring. Ano? Kamuka ni. Oh, tanawa wala siya. Wala siya. Ya, ano Paps? Pildi naman Paps. Matay. Pildi naman ko ba? Urot naman akong 2,000. Wala ko ikasugal ani nila ba? Oh, matay na. Umana second quarter, third quarter na Paps. Unsa ba? Sugal na. Wala ko kwarta ba? Ay sus. Wala ko kwarta oy. Sus maputol putong kalipay dre. Biyane na lang. Sugal tag chika be. Uy, chika. Chika. Pero taysa. Musugal man ko pero di na ko isugal akong uyab. Pero na ko kaila chika. Ay sus Pabs, masin pamura na daw balbasor Pabs. Isugal. Lumi kitawagan sa nako akong kontak. Subaan. Tawagan daw. Hello. Bakanti ka karon? Wala, padali. Sige, tawagan tayo yun. Uy, napautog naman ka. O sige ha, karon dayon. Susay ka balakad ako imong tiif lagyan ni. Ako na inchud yung chika ni. O sige, pagdali ha. Okay na. Ay, bantay ka, fourth quarter na ha. Wa na Pabs. Tambak ka nagpulo. Asa naman chika ni mo? Ay naungsa, relax lang diha. Napakay nagtayo mo sigang supli pa na. Go ara. Wala na. Ay Grado na. Sana chika. Kaday lami. Ay. Ano man dayo? Allah. Hayop ka talaga. Hawa ikaw. Kung ka masulok, magay mo ako sa atong relax lang. Si relax na pildi man ka. Pildi lagi ko, pero ang tiip anak, mahal kayo. Kulangan pa tong gidaog ninyo. Pila man tiip anak? Naagdi na sa mga 5. Tanaw, hindi kayo, pero madala na nag 3,000 guro. What? 3,000? Gati na. Ayaw wala ko na yung kwarta. Ay, Anak ko sa kalibo niyo. Butang na diya para makuha itong chika. Kaya bahala na itong papalit ako page. Oy, sige ka. Larga na. Sina. Pas nila na araw magawas man din na inyong kwarta di. Pero dahil lang, relax lang. Sinyasan na ako na, paduulo na ako dali. Kamu ni bahala ato ha. Aw, sugot na siya ganang trisam. Sus, naunsa di ka. Sa upat, pursam. Mao ni ganahan niya ka ng tabangan siya. Asa naman to si boss, uy? Hoy karaw ha. Tawagon sa nako kay para makapasin ako. Sige. Huwag kami birada na doon. Huwag ka sa. Ay, to ara. Boss! Ina. Gina ko na sa ilong bro. Kamu ni bala. Kasi ako. Ya. Ako ilok. Talunggan na gyud yan. Uy, dara. Una gyud ni. Op, relax lang. Respeto, kay chicks na. Ma'am, ladies first. Ladies? Oh, ladies first. Ikaw na. Dili yan, ano na yan? Dili, babae man ka, di ba? Ladies first. Oh, ikaw na dam.
Dili lagi ha, kamo lang lagi unay. Ay, sus, ikaw dyan una, ma'am. Kay babae ba kaya gentleman ba mi? Aw, sakto na, dam. Mga buutan, may mga tao. It's true. Sige na, ma'am. Okay. Ako na. Yati, kinainan ni, napili kong baba. Linis bagang, uy. Ha? Titira yung baba. Hawag akong pangano. Ano sa mana, gulit mo sa mong lubot. Nah, ambot na po dyan yan. Kaya patingit-ngita ito, di may klaro. Excuse me, boys. Hey! Thank you, boys. Kami kay Montolo. Sa ulitin. Sundan na to, kay. Nagduda ko ato. Alanganin ko, kay kuno. Tara. Batok na sakit, ginisisi ang sundang. Guys, dugay-dugay lagi kuha ka iuging ani.